kay gibawalan man lagi kog kaon og mga kuan seafood. Hinja maglisod na ko gising sa dalan ron. Adulin po kay da pa may karne dari sa rip, anal man ning lutuon. Kay ron napo kay masudan na may sudan dari. Kay sige malagi mig isda dari. Nami isda da bawal malagi na. Magluto lamang ko magidyo. Imo galing. Ay imo galing, imo po datot mo ha. Kay Nabuong na po ko. nabuong kaog. Kagarne. Ay nabuong. Isa ko. Magluto na ko gamay ra, siyempre magluto po ko kuan kay gamay ra ding luto naman ning adubuhon. Ito, kabay lagi ka na mayang nokos, ulan. Lagi, minsan na ba yung taon nirong na bawalan namin noong tag seafoods. Magluto na ko kung magamay. Mukha na po kong itlog, pwede naman sila ng itlog. May ito guys no, wadyo ko nagdaho ngay nga na. Mantugay din po guys kay huning ko ang kuning niwang ko. Kay makatimaan madyata sa itong lawas o ginsa. Ning niwang ko, unsa, nanada ko'y problema. Wala. Wa ko nagdahom jud pero kaliwat lagi ko no. Matud pa. Gamay ra yung lutuon tay. Kay mukha na magpukog. Kari doha na pong kahiwa. Nagmer mo kinanan. Para ugma tay. Nimo. Bawal no insa kaningan na no. Masubrahan no. Ayun din. Manok pa ito ulit. Ha? Manok. Lubong manok. Napa ko na adubong manok. Ha? Bay manok? Ha? Rin. Ah, pwede di ko diha. Alawa. Kumukaon. Grabe lagi guys. Singko sa huna-huna. Lain naman pong huna-hunaon. Lain na pong problema ni abot. Kaya nga na tagaan tagsakit. Problema magajud na. Nandiyan na. Ako kay di na huna-hunaon. Kaya umagunahon ako. Masamot din dyan. May stress din ako. Aral naman gihapon ni ilingaw-lingaw. Bisag na diagnose tag nga na, haram gapon ning TikTok, isayo-sayo kanang di tamailhan bitaw, kanang di bitaw tamailhan nga natay sakit. Kay hindi ta magpadaog ba? Manang ako. Hindi na seryosohon. Magpatambal ko pero di na dibdibon. Di na dibdibon nga nasakit ko nga na. Kay istorya sa tagays ba, dugay kong panarbaho dito ko ila doktora. Inja, ang symptoms nga giingang plurami, dugaran ang gibati. Nga kanunay ko magpalpitit, mukalitra ko ganang murag ng panic attack ko. Nga man ito'y gingas doktor, kanang panic attack. Isa na ba yung pinakasintomas nga na kay thyroid problem. Sumalag ito nga kanang naiwadjust plurami masadyok, nga ningas plurami katong bago pas plurami na diagnose, ningas plurami nga kanang nai magpa-check up kati, kaya gimura bang simptomas parehara ba sa hoa. Wadi na sa job, pero kuha na mag-hoa guys, di ka dyan nagtaas ka di tanang hormones ning taas. Isa rato ka hormones sa hoa nga ning taas nga mawin na ka-abnormal nga mahinangdan nga maningag doktor nga na ako'y thyroid problem, pero di ma'am siguro po dingag grabe na ba, wala isa. Di nga nilagay ka ng kalit dito kung kapagaw. Isa man di po naka-symptoms na ako'y problema sa thyroid. So mga to guys, magluto sa ako. Okay, hapon na. Magluto na akong magidyo. The next day, late. Hi guys, madyong buntag ng tanan. Sa karon day guys. Una, magpasalamat tas Ginoo nga gimata pata karong buntag ka. Unja. Pasalamat day pud ko kay nakatug jud kog tarong. Siguro ni nga dyan sa tambal nga ginom kay katong giresita nga anti-allergy. Kung to sidya ka ng branded bitaw.
Lahira sa hanggiinom nga cetirizine nga katong tag 2 pesos ang isa. Katong hanggiinom nga anti-allergy tag 30 pesos ang isa. Hinja. Maadyo po siya guys, kay smooth ang pagkatuog. Wag ko'y ingag nagmata-mata ko nga na diretso jud hang tuog. Hinja karong buntaga medyo relax ta kay ang teacher ni Aliana ning chat og sadyo. Nga alas 6 pa siguro to nga nag-inform si nga why klase sa Aliana karon kay nasa na meeting. Sa mo na banjing-banjing sa ta karon, mo relax ko, di ko kadyo mag plano man ta ko des naging adlaw nga magguna ko. Kay na ako'y tamnan dya. Siguro di na naman siguro madadyon ng pangguna. Kay di sa ako magpwersa. Kay ka na magguna, pwersa ba dyan na. No lang, di dyan madadyon ng pangguna. Kay, madak lagi ko magtrabaho pag pwersa-pwersa bitaw. Kanang mga bugat na trabaho kay basig. Musamot niya ho ang ligog. Dya. Karon mamahaw ko sa jukog lawuy, kamunggay. Nja, order pa day ko kuan, Himalayan salt, katong non-iodized salt. Kay kuan malagi ko, overactive man naghang thyroid. So, kuan kanang naibot pasabot, bawal ko kanang iodine. Mga nang gibawalan po ko kaon og kanang seafoods. Bawal sa nahang ron. Kay lagi ito. Mamahaw tanin jo. Naglawir ako kamunggay. Mamalagi itong nag-adobo man ko gabi eh. Ako di ko yung hilig sa karni. Mga nangaghang karni na. Tulura dyan kahiwang kagmay. Kaya di man ko hilig dyan mo kag karni. Yung kawan naman ko karni gamay. Kaya na po ko yung protein. Kaya mga tanin jo guys. Diya ako kay hilig di kong isda, ganahan kong mga ininunan. Karon ko anjud, malutas di ko ron. Pasalamat day ko sa mga viewers, commenters sa akong gi-upload gabi eh. Kanang nalipay ko sa mga ning comments, hindi na ako'y nabasahan nga murag makalipay pod nga. Ningon siya nga ma-cure pa ko no ang thyroid problem kay napa ko sa early stage. Tinid bitaw guys. Di man tanang hormone sa aning taas kay katong TSH normal raman ug hang kanan nay T4 isa ra man kakuan ning taas gamay ra pud. So mao nang bantay lang ko sa pangkanon kanang di ko makakanog kanang mga seafoods kay aron basin day yan gutrog basin day sa sunod na test nga basin day sa sunod nga thyroid panel na kay thyroid panel mapuko next month basin day ug normal na aning kamot ko nga di ko makakaon og mga seafoods kay aron di mo grabe kanya. Na yan. Kuhaan ka na malagay maglaba dari. Maglaba ko ron. Pero hinahinera. Ngantalin ito guys. Ano mo? Grabe ito sa gaguan. Ha? Manig ka mga nilabahan guys, di mo kadyo yung daghan. Grabe dyan ko sa gaguan guys. Ang kalito dyan nagaguan, imbis kay nagsuhol mi, kay nagpaguna ko dito sa muli ko. Bali ako ang manang. Ang naguna ni uli na laman. Aya. Ako nga sa gaguan. Ah, sayang. Juan, ha? Pais panahon nga gauwan. Uy, asa na makahiga?
Higda ba? Hoy, higda. Baho naman ka ba? Huwag ka maligo. Ha? Higda la, higda. Bugoy ni sa ijang gipangatag diyang kuan, hakot. Bugoy. Nga, kau. Pagara-gara kau, higda. Higda ba? Higda. Kabang, lubog. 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 Sana hindi naman po mo. Lubog. Naman, o. Di araribis ko di ah. Hours later. Nilaag. Nilaag si Delton. Saan man mo yung kagitao kang nahiling? Bakit may gawin sa rapito po sa magkitao ka, pakita ko rin sa pagto. May patanaw mo Ay, sa'yo. sa'yo po di. Lagi. Ingas ko po, nagkabutong ka na nun. Wala na Naan ka. Ano nawan siya? Bakit? Kamu susunod po, na? Nalalagi na ng good. Buwan masih sa karena yung marabag nihangap na jud. Gigil. Buntas na, mo tagali pagsuso na. Wa man matukod na, no? Wa man matukod ang suso. Bye-bye lagi tikas. Di wa di matukod kay suso ng gadugadas dali namin yung suso. Kaya dapat Isa po, papansin pag isa to ah. Ha? Ano na ang suso ka na? Di tapang. Araw mo dagog ka na ni. Ito, suso ka. Papikas na eh. Dali. Sugo dagang gatas. Suso. Suso ka, suso. Mainam ka de. Di Ano tapang. man gagatas ni hiltinin. Inam ni gatas sa baka. Ano na ba ngayon kung gisaan? Kawin ka. Dali. Papaso kay sao. Tulis ako na. Tulis rin na. Ano mga jo? Hindi di man ang. Susunod. Jira. Susunod pa. Pilay na ni ja. Boleh na eh. Lingkod sa tuloy na hanggang siya na. Ang susupikas. Shout out, mga Jolie, nasusong manang. One year kapin siguro na yun. May 1 year kapin. Mura ito mo susunod na. Kau, suso kau. Sabi ko sabi ko sabi. Wala pa ko sabi. Naroon din. Saya naman sa mga susunod na. Ano yan? Ang susunod na ho. May gatas. Mamakay gatas. Baka suso. Kape naman ka nanay. Sinaidahan. Kape. Wala ka nanay ka ng... Ito, ano pang kape ang kinabuntag? Mais. Mais na. Ayan na, mais. May dyan na. Rahat ka ni. Tembak nan. Nabitan na eh. Wala nga dyan kang ano. Pilman ka. Nabilang mo daging kuranan. Mas spread. Bantay na kayo. Baintinan mo ako. Makakadawat na ng 10 mil. Bye! Bye, baby! Makadawat na. Bye! Tugo naman na. Lagan lagi. Wala na magbunto. Lagan lagi, baby. Love you, baby. Domingo stop. Dalton. Hala na, ila katugo na halawan na. Padang pura may lagi. Bye. Babay na tripas ni. Halakaw na mo. Ilang bay. Kaya yung bana na nagilak na to. Sasan. Sige. Oh, okay. Hala. Baru pos ginjam din sa kay. Sasan siya. Tamban tuloy. Sakit kang di. Maramdaman na. Nagul ko. Yung gikansan. Amas beke day. Tampan tuloy, tagsay sintang kilo. Isda mo Bye. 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 Pagkabigyan. Usan. Uling basog. Parehan natin. Kaya matag sakit san. Parehan natin ni San na yung mga sakit.
Nga, sakit ang madi ni, kilid. Okay ra gina. Maulian naman siya nag-isuri-suri ba? Buntag. Gani ni. Lagi isa ini sakit ang danis hawa. Dini lagi. Sakit. Wala ka makain ng duwaw. Pagdagandagan siguro ng kolesterol ko sayang liubrog duway. Wala ka kain ng duwaw. Nay ang duwaw na to. Ako makuan po ko na dyan maginom ko na eh. Sana sila.